Kini ang pantawan sa Old Airport. Diri makita ang sentro karon sa selebrasyon sa Sandugo Festival. Klase-klase ang mga baligya o mga damian nga pagkaon. Located ni sa tumoy sa runway sa Old Airport sa Tagbilaran City o sa Talukto Gate. Adto lang agi sa Peñaflor Street o Tomas Cloma Avenue, likod ni sa San Miguel Warehouse at bang sa Burpee 85 Bistro. Open every day from 3 p.m. to 10 p.m. Kalimtisa ang diet o mga untas sa Pantawan. And here's a quick tour of what to expect inside para makapili na mudaan.
Nagpila nga. And again, guys, if you have any to see
Ikaw man.